Kumusta o maayong adlaw sa tanan nato nga mga kasilinganan nga mga probinsya dinhi sa atong mga tigpatalinghog nato sa nagkalain-lain nga lugar, no? Maayong dapit sa kaudtohon sa atong mga silingang probinsya dinhi sa Agusan del Norte. Ato ang silingan nga mga lugar ug mga dapit, no, bisan pa dinhi sa Bukidnon area, ya dapit mga higala sa Surigao, no, sa Surigao province, bisan pa usab dinhing dapita sa probinsya sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, o bisan sa atbang diya sa Camiguin, o sa laktod nga pagkasulti sa tibuok Pilipinas nga dunay makasabot nato mga higala kay kini atong sinultihan nga gigamit binisaya gini. So sa tanang Bisaya sa tibuok kalibutan nga nagkatag karon nga panahon, maayong adlaw, maayong gabi ug maayong unsang orasa nga inyong nadungog kining ato ang karon mga higala nga broadcast dinhi sa social media sa Facebook, no? Sa tanan natong makahigalaan katong mga naay koneksyon nato kanang gitawag og Facebook nato sa mga friends nato sa Facebook, no? Katong mga ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo o bisan katong mga walay gustong maminaw sa pulong sa Ginoo, maayong udto kaninyong tanan, no? Adlaw karon mga higalang Martes, no? Adlaw nga Martes karon sa bulan mga higala sa September. Unya pizza man ta karon sa Pizza Jess. Pizza Jess kita karon mahigala sa bulan sa September tuig 2024. Dili na pud madugay mga higala. Di na sad madugay. Magkuan na pud 2025. Dali ra kayo, paspas gyud mga higala nga mo labay ang ato ang mga adlaw dinhi ining kalibutana. Mag-irog ang mga katuigan. Nagpasabot pud na mga higala nga nagairog pud ang ato ang pangidaron. Unya nagairog sad ang atong kinabuhi padulong maigsoon sa kinutuban dinha niini. Kay tanan nato mga higala, kitang tanan doon na gitawag higala og kinutbanan sa atong pagpuyo ining kalibutana. Kay di lang nato isgutan ning mga nangamatay nga batan-on pa kayo tungod sa pagkamapatuyangon na may daghang nangamatay ro mga higala, disgrasya. Pero kung ari lang ta sa ordinaryo mga higala nato nga kinabuhi nga wala ta nagpasagad, musugod gitag sa dili mga higala bisan patag naa ta kanunay gapundo sa ato ang kwarto. Moabot ginato ng kamatayon kay may taong mudunar ining kalibutana. Nya kita mga higala ato moingon din ta nga nangandoy ta mga higala og taas nga kinabuhi, no? Pero musugod tag sa dili mga higala, di mi kita taas og kinabuhi kay perti na maginang taasa moabot og 100, no? Pero kita sa atong panahon karon, atong mga pagkaon mga higala gikan sa rice padulong sa ato ang mga sa ato mga igsuon nga mga sudan, no, itong mga kapari sa ato ang pagkaon og rice, no, mga karne, mga bisan ultimong gulay, no, mga bugas, no, kani ato ang mga rice maigsoon na ananay hilo, mga gulay mao gihapon isprehan gihapon na og mga pesticide kay daghan mga peste nga mudangan anang atong mga tanom-tanom. Bisan ultimong prutas ron mga higala, kana lang bitong mangga. Ang mangga karon mga higala ang nagahatag ana og kanang karon mga igsuon og si tawag ana kana bitong mamunga gyud bitaw siya, paspas nga mamunga, dagko og bunga. Unya bisag dili pa gani unta to ang ngayon mamunga kay batan-on pa kayo ang edad. Mamunga gid siya kay isprehan man mga insecticide na mga igsuon, mga medisina na ang gadala nga ang
mga mangga bisag unsang klase sa mga prutas, isprihan gyud na siya bisag ultimong saging ani karon nanay ispri saging, no? So tanan gid mga higala nga ato karon nga gikonsumo, gikaon nato na naginay mga insecticide, na anay mga bidisina ba. Ya, makasagaran na mga hilo gina. Bisan ultimo mga higalang mga manok, no? Adto ka karon sa McDo, adto ka karon pananglitan sa unsay tawag ani kanang si Mang Inasal, no? Adto ka sa Jollibee, tanan gyud karong mga kananan. Manok, mga Chicken Joy, adto ka sa Jollibee, fried chicken sa nagkalain-lain nga mga kananan. Kana mga igsuon na nagko kalit ng mga manok mahigala. Sayo na ni muna tagtulor tag duha ra man siguro 60 days ra man siguro na gikas pagkapiso. Awa na. Dagko na kay mga manok usa may nagpatubo anang mga manuka. Medisina gyapon. Nya kay kuan man na makadaot man gyapon na magsuon kay say na abnormal piso pa man unta na pero ngano man na igsuon perti na madagko ah. So bisa sa mga baboy, tanawa ra mga baboy mga igsuon labi na ning mga baboy nga mga puti. Ang pagkaon na maigsuon mga feeds man na. Unya sigon sa mga pagtuon kay kana day mga higala paspas na makatubo unya kay mga kuan day na. Si tawag ano kanang mga kana siya mga igsuon ang nagdalaan na og kuan nganong kusog mutubo ang mga hayop kay mga mikrobyo or maghapon din na, no? Kagaw ra bighapon ba? Mo na nga kita magigsuon itong lawas. Kabantay mo mga gala basta sige mo kaon og mga nindot nga pagkaon. Tingala ka mo tambok tinuod ka pero daghan sad ka gibati sa imong lawas. Ang mga kuan magigsuon, mga mahalong sakit karon magigsuon nagagikan as mga mahalon nga pagkaon. No? Bisan magyapo gulay, gawas aning mga native mga isuon nga mga gulay, maunay maayo nga kaunon kana bang ikaw ra gid bitaw untay nananom wa nimo isprehe ana ba. So kanang mga native mga isuon gyud nga mga sistema sa pag-atiman sa mga gulayon. Yung ubang mga gulay karon migsuon bisag pagdiri na sa merkado, gipisik-pisikan og tubig migso para dili malaya unya naman day sagol na nga si tawag ana nila. Si tawag ana nila isagol mga isuon sa tubig nga aron nga dili mo preserve gamiton gina sa formalin di ay kuno na, no? Bisag isda. So mo na mga igsuon nga kini atong kinabuhi mubo ra magita kaayo og kinabuhi ng kalibutana, no? Mabot maginato nang mamatay ta. Mamatay magita gyud kipadulong magita didto. So mao na nga atong isgutan lang dire ang mga causes kamatayon sa tao. Bisag unsa pagkakabuutan, naara ka sa imong balay, wa ka nagsigiglaag-laag. Bisan pa pud gani og kanang kuan ka sa imong pagkaon, atimado ka sa imong pagkaon. Pero moabot yung panahon mga higala gyud mumatay gyud ka kay wa may mugamot ining kalibutan na gyud. So tungod ana nga katarungan mga higala, manay usa ka importanteng pangutana sa ato ang kinabuhi. Ug mamatay ta sigurado ba ta nga kining ato ang kalag og espiritu masipti ni didto sa hukom sa silot kay naa magid gatuo magid ta Ginoo gawas atong walay pagtuo Ginoo tong mga dili mo tuo Ginoo. Ay haraman na sila mo tuo pag mamatay na kay moadto man naghukmanan sa Dios mo gisulti sa Bible. Na bitaw diri igsuon mga igsuon namo sa pagtuo dunay igsuon namo sa pagtuo diri ba na sigihon siya og batin sa iharapong igsuon nga nag-akusar nga ang Biblia kuno lagi dili kuno tinuod dili kuno na tinuod ng Biblia. Siya mag-igsuon lahi man sad siya pagtuo ang iyahang basahon di man Biblia. So ang nitabo makita man gina sa kuan mga higala, makita man gina sa ebidensya. Siya nga nag-akusar nga ang Biblia kuno dili tinuod. Siya kanunay makatagbo manghigala og problema unya magpahutok-hutok ra ba kuno. Dili responsible nga klase sa pagkatao.
So diha nimo makita mga higala nga ang nagtuo og Biblia usa ka tawo mga higala nga tinuod nga matarong. Ining tawo nga wa mo tuo og Biblia mga igsoon barumbado na ang klase pagkatawo di na madugay mamatay ra magina. Karon kung di ka mo tuo sa gisultis Biblia nga naay Dios, naay Ginoo, naa si Ginoong Hesukristo, nya mohukom sa tanang mga tao sa kalibutan, di magyud ka kaikyas bisag di pa ka mo tuo og Ginoo, bisan pa kanang mga atheism nga di gyud mo tuo og Dios. Aw di ila man na nga pagtuo diri sa kalibutan, pero bisan pag di sila motuo sa Dios ini kamatay nila ingon ang Bible magsun tanang tao mamatay matubang gid manghigala sa hukmanan sa Dios para hukman. Muna nga sa hutong sa mga katawhan bisag unsay rasa nato ini kamatay nato maigsuon dito magita punta maigsuon sa hukmanan sa Ginoo. Duha ra gyud maigsuon ka hutong ang tawo, walay tulo ka hutong ha. Duha ra gina. Ang una moadtog impierno mo ni pertindagana, unya ang ikaduha moadtog langit. Mo na nga si Ginoong Hesukristo nagsulti sa Biblia miigsuon. Atong mabasa miigsuon na ingon siya diha nga sumulod kamo sa masigpit nga ganghaan. Kay luag ang ganghaan ug lapad ang dalan nga nagapadulong ngadtos kalaglagan ug mao kini ang gisubay sa daghan. Apan piot ang ganghaan ug lisod ang dalan nga nagpadulong ngadtos kinabuhi ug jutay lamang ang didto makakaplag niini. Mabasa na nimo maigsoon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 ug 14, no? Mateo 7 13 ug 14. So sa Lucas 12:32 nagsulti ang pulong sa Dios, ayaw kahadlok gamay nga panon kay gikahimuot sa amahan ang paghatag kaninyo sa gingarian. Kana nga mga pagkasulti ni Ginoong Hesukristo maigsuon, lunsay tinuod na. Kay dinis kalibutan maigsuon imong hunaon. Daghan man gyud ang magbinuang. Daghan gyud sa ibabaw sa kalibutan ang mga yabag mga igsuon, mga taong buangon, naapoy mga taong buutan unta maigsuon makaingon lang gyud ka Kristo ra gyud kulang kay diferensya buutan lagi pero di man mutuo maigsuon sa Biblia. Unya kay kini kaluwasan di man na pinagi sa imong kaugalingong kabuutan kay kini atong kabuutan maigsuon dili na makatangtang sa atong pagkamakasasala. Kay nag-ingon man gyud mga igsoon ang Roma 3:23 ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Karon kaning atong pagkabuutan magisgot ta ining una sa pagkabuutan. Kani magong pagkabuutan magud mga igsoon dili maguna makalangkat, di na makakuha, di na makapana sa ato ang pagkamakasasala. Kaya ang paghuna-huna sa uban mga tao may igsoon nga ang tao makasasala basta nakabuhat og daotan, pero bisag wa pa kakabuhat og daotan makasasala na magyud kandaan gud. Kay niingon man ang Bible may igsoon nga walay matarong wala bisag usa. Tungod maguna mga higala nga sa sala mga igsuon sa unang tao unya napanunudan aton tanan. Mao bitaw na nga nag-ingon ang Roma 6:23 nga kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao na mamatay ta sa lawas. Nganong mamatay man ta? Kay kaning kamatayon mga higala sa lawas mao na nagdason sa usa ka malig-ong pagpamatuod nga wa gyud tawo maigsoon nga walay sala. Kay kaning mga igsuon gong kamatayong pisikal nagpamatuod na manghigala nga makasasala ta. Mo bitaw nang iyon sa Roma 5:12 nakasulod ang sala sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo. Ug ang sala ug ang kamatayon miabot sa tanang tawo. Ug ang kamatayon tungod sa sala. So mo nag-ingon magsun sa Roma 5:12. Ug ang kamatayon miabot sa tanang mga tawo sanglit nakasala man ang tanan. So ang ato mga igsuon nga pagkabuutan, pagbinuutan nato ning kalibutan na importante man na kay nindot man na magpuyo tag binuutan ta kay ug magbinuutan ta wa gyud puy problema nato. Kay kinsa may pulis mo gukod o kinsa may mga tawo nga musumbong nimo, mutaral nimo sa hukmanan ug nagtinarong ka, di malinawon ka kung nagbinuutan ka. Walay problema maigsoon magbinuutan ta, pero ang problema manghigala kana atong kabuutan sa atubangan sa Ginoo di gyud da magison makatangtang sa atong pagkamakasasala. Unya kay ang hukom sa silot magison sa impierno dili man na sa unsay nakadaghan sa imong nabuhat nga dautan.
Kung dili maigsuon ang silot sa kalayo sa impierno nakabase na sa atong sala. Mao na nga sa impierno maigsuon dunay mga adto didto nga mga taong dautan ug naa ditoy mga adto nga mga taong buutan. Ngano man mangigsuon nga makaadto man sa timbuutan tungod mangigsuon sa sala. Kung ang imong sala wala gina makuha sa imong ginabuhi, bisan pagkagunsa ka kakabuutan, matog yung kag impierno kay ang rason maigsoon ngano ang tao maimpierno tungod man sa sala. Unya kaning mga tao maigsoon maghuna-huna sila kini tawhana makasasala gini kin tawhana kay kawatan, tulisan, kriminal gini tawhana, tikasan, mangingilad tanang matang sa sala naa sa iya. Daotang binuhatan naa sa iya. Pero ang tinuod mga igsoon kanang tanang nabuhat nga daotan sa usa ka tawo kuan na siya mao na siya ang bunga sa sala. Pero na may sala mga igsoon nga dili namunga og binuhatang daotan. Na may mga tao maigsoon nga perting butana wa gyud nakabuhat og bisan unsang daotan pero sa tubangan sa Ginoo makasasala kay ingon ang Bible nakasala ang tanan. Ang pangutana maimpierno ba na? Sigurado maigsoon na impierno. Kay ang kaluwasan sa tao maigsuon nagagikan man na sa kanang pulong kaluwasan nagagikan na sa usa ka taong makasasala nga gisalbar giluwas sa Dios gikan sa silot sa iyang sala. Pero kung ikaw maigsuon wa ka na luwas, wala ka na salbar sa imuhang hukom sa silot sa imong mga sala, bisag unsa pagkakabuutan, maimpierno gid ka. Karon balikan nato sa impierno mga igsuon, naay daghang buutan nga tao, naay daghang mataro nga tao mga adtong impierno. Ngano yung nga buutan man pastor nganong di man siya malangit? Tungod kay ang sulti sa Episo mga igsoon, Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug ilahos nato na sa 9 nag-ingon mga higala, no? Kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Kini dili pinaagi sa inyong kaugalingon. Kini mao ang gasa sa Dios. So ang gisgutan diri maigsuon sa bersikulo 8, nagisgot nga ang grasya makaluwas. Ug maluwas ka sa grasya pinaagi sa pagtuo. Mo na nga mutuo ka sa grasya. Ug giklaro diha nga ang kaluwasan dili kuno pinaagi sa imong kaugalingon. Mo na nga ang tawo nga moingon nga ang kaluwasan naaraman na nato naaraman na nato pertinang sayo pa. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ang kaluwasan wala ra na diha nimo. Ang kaluwasan naa na sa grasya. Ang pangutana kinsa man ning grasya? Ang grasya nga gisgutan sa Episo 2:8 maigsoon si Kristo na siya ang grasya sa amahan nga gipadala diri nato nga makahimo sa pagluwas sa atong kalagikan sa silot sa sala. Nganong di man ang tao maluwas sa iyang kaugalingon? Gisulti sa 9. Ingon diha maigsoon, dili pinaagi sa mga maayong buhat aron walay tao nga magapasigarbo. So ang kaluwasan maigsuon gikan sa hukom sa silot sa sala, dili na pinagi sa atong kaugalingong paningkamot, dili na pinagi sa atong kabuutan. Ngano man, kay kung ipaagi magud sa atong pagkabuutan o pagkamataro nga tao ang ato ang pagpakaikyas gikan sa hukom sa silot sa sala, mahimo ang hambugiro. So dili man gusto ang Ginoo ng mga hambugiro kay kontra man as Ginoo ng mga taong garbuso mapahitas-on sa kaugalingon. Kay kun ang kaluwasan ipinaagi maigsuon sa mga binuhatan dito sa langit magsuon ang mga tawo adto dito magpatas-anay na magsuon sa ilang nabuhat dito sa kalibutan magindigay ba. Nabitaw toy akong nadungog nga istorya maigsuon ingon siya pagsulti. Grabe bay kini mga taong hambugiro ba. Dito sa amo sa Negros ang maya dito bay tag-ingon kadagko og kanang manok nga basilan. Ingon na itong iyang gikasturya, grabe gid kuha di sa mga maya dito sa inyo, no? Pero bay abi nimo bay kana inyong maya di na magsilbig diri sa amo ana. Ngano maday bay? Ang humay na mo diri sa amo bay diri sa Sambuanga, ang bunga sa among humay diri bay tag-ingon kadagko bay og kuan, tag-ingon kadagko bay og kanang bula sa basketball. Iingon siya, grabe po nagkuha din ng kadagkuha po dahil lugas na inyong humay diha sa Sambuanga. Isa, wagani ko na suko nimo na nisilta man siya.
Magani kuno suko, magay kung silta nga imuhang maya, imong kadagko og manok, basilan. Amo na maigsoon nga kataw-anan bining mga taong mga mapagarbuhon sa kaugalingon, kay kanang tao mapagarbuhon maigsoon butbuton man sana. Hambugiro kana, hambugiro butbuton kay na. Mo na nga ang kaluwasan maigsoon dili ina pinaagi nato. Ang kaluwasan maigsoon naa na sa Ginoong Hesukristo, wala na sa tao. Ang tao maigsoon nga suwapang gining tao maigsoon kay gikan ta liwat man ta sa yawa, matud pa ni Kristo maigsoon sa kana bitawng Juan kapitulo 8 bersikulo 44, matud pa niya, mga anak kamo sa inyong sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug buot kamo mosunod sa iyang mga tinguha. Siya usa ka mamumuno sukad pagid sa sinugdan, ug sa kamatuoran wala gid sa mudapig, kay diha kaniya wala man ang kamatuoran. Kung siya nagasulti og bakak, nagasulti siya sa iyang kaugalingon, kay siya bakakon man og amahan sa tanang bakak. Mao na tanang butbut ug tanang pagpamakak ato nang napanunod mga igsuon sa atong kanhi ginikanan. Kay ato magyud matawag nga ginikanan magsun ang yawa, nahimo man nato siyang amahan. Kung wa pa nato madawat si Kristo Jesus nga atong manluluwas, magsun liwat man kita sa yawa, kay anak man ta sa yawa, mao nag-ingon ni Kristo. Mao na nga atong nakita diri mga igsuon nga ang kaluwasan, kanang pulong kaluwasan importante ginang masabtan sa tao, no? Unya, kinsa man ang makahimo sa pagluwas nato? Makasasala man ta. Kinsa man ang makaluwas nato? Wilain ba igsuon si Kristo? Muna nga inig human nimo og kaluwas, dawat nimo si Kristo, naluwas na ka. Ato padayon ng Episo kapitulo 2 lahos ta sa 10 unsay gisulti didto. Kita mga hamiling minugna diha ni Kristo, gimugna alang sa mga mayong buhat, nga diin sa kaniadto pa siya nagalaraw na nga kita magakinabuhi diha ni ana. So ang kaluwasan maigsuon dili pinaagis may binuhatan, pero human nimo kadawat sa usa ka libre nga kaluwasan nga ingon nga usa ka gasa, imo ng katungdanan ang pagbuhat sa mga maayong binuhatan. Sa ato pa ang tao maigsuon nga magbuhat og mga maayong binuhatan nga wala pa makadawat sa kaluwasan, ang iya maigsuon nga maayong binuhatan wala na siya maigsuon kahulugan sa pananaw sa Dios. Wala na ibili. Pero sa diyang ang tao nakadawat una sa kaluwasan, dayon magbuhat dayon siya mga maayong binuhatan, ang iyang binuhatan nga maayo maigsuon matarong niyang binuhatan bililho na kayo na tungod kay siya nakadawat na mas kaluwasan. Kay mao man ay kabubuton sa Dios nga Amahan nga humani mo kaluwas, magbuhat na dayon kag maayong binuhatan. Kay mao man ituyo maigsuon sa Ginoo pag-anhis kalibutan. Aron luwason ka, dayon magbuhat na dayon kag mga maayong binuhatan. Sumala sa bersikulo 10, Episo 2:10. Karon, ang pangutana diri, pastor, sayang ka itong mga taong buutan nga na impierno dia ito. Makaingon gyud tag sayang. Usa sa mga ehemplo maigsuon nga na-record sa Biblia maigsuon si Cornelio. Mabasa na nimo diha ang tibok istorya na sa Buhat kapitulo 10. Cornelio pertimbut ana. Mainampuon, hinimbahon, manggihatagon. Pero ang pangutana nga nung gipadal-an man siya sa Ginoo og anghel aron mo aghat niya nga ipakuha si Simon Pedro para magsulti niya sa kamatuoran. Kay bisan mga igsuon si Cornelio og perting but-ana, perti ka mainampuon, perti ka hinimbahon, perti ka manggihatagon, hilabihan mag-ison ka matinabangon. Pero kung wala siya mahibaw sa kamatuoran, sa unsang paagi ang tao makabaton og relasyon sa Dios, mamatay siya sa ang pagkabuutan nga di makasakag langit, impierno ra gihapon. Mao na nga mahibaw-an nato nga kining kaluwasan importante kay ning masabtan sa tao. Kay kining kaluwasan maigsoon ang kahulugan magud aning pulong kaluwasan. Daghan kay ni siya kahulugan. Una, kahibalo og kasayuran nga ikaw di na mahilakip ngadto sa pagkahinukman sa silot. Juan kapitulo 5 bersikulo 24 nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, siya nga namati sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Ug dili na siya moadto sa pagkahinukman sa
pagkahinukman sa silot kay siya nakalabang na gikan sa kamatayon, kay siya miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So ang kaluwasan day maigsoon ang kahulugan ana, una, kasayuran nga ikaw wala na ilabot sa silot. Ikaduha, ang buti pasabot sa kaluwasan mao nga ikaw nakalabang na gikan sa dapit sa kamatayon ug naa na ka sa dapit sa kinabuhing dayon. Ikatulo, saad des Ginoo, dili ni pwede ni natong lubagon. Mao na ang kaluwasan. Si Kristo may gasulti ana. Sunod magigsuon ang balaang kasulatan nagapahayag nga ang kaluwasan maigsuon gitawag kini og kasayuran mahitungod sa kamatuoran sa pagpakiglambigit o relasyon ngadto sa Dios. Mo nang imong mabasa sa 1:12, ikaw nasayod nga naa na kay relasyon sa Dios. 1:12 nag-ingon, apan alang sa kadaghanan nga midawat kanila nagahatag siya og katungod sa pagkahimong anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. So buti pa sabot relasyon. Oh. Ang kaluwasan gitawag siya kalambigitan, sigurong kalambigitan nga nagasukad sa kamatuoran, dili kay kalambigitan nga nagsukad pinaagis tawhanong opinyon ug pagsabot. Kaya ang uban yung nga makabaton kag relasyon sa Dios basta mosulod ka sa among relihiyon, dili na mao. Kay ang pagsulod sa relihiyon imo nang kaugalingong pamaagi. Pero ang gisulti sa balaang kasulatan maigsoon mao nga dawaton man nimo si Kristo. Muna gisulti mag-igsuon diha dayon sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 6. Niyo diha mag-igsuon, sanglit gidawat naman niyo si Kristo Jesus nga Ginoo busa paglakaw kamo diha kaniya. So sa diyang atong nadawat siya, mo na nga kanang pulong maglakaw magkinabuhi na ta. Oh, ato nang ikinabuhi siya matag karon ug unya sa ato ang mag-igsuon nga pagpuyo dinhi ning kalibutana. So ang kaluwasan maigsuon gitanyag ni para sa tanang tao. Si Cornelio priting butana pero guwa siya kadawat ni Kristo, mamatay to siyang buutan, impierno to siya. Unsay dugang nato nga ehemplo maigsuon. Nay usa ka tawo nga hilabiha kadautan, nasakpan maigsuon sa iyang kadautan kay kuan man to siya tulisan, tapad ni Kristo. Pareha silang naghingutas na sa kamatayon sa hukom sa silot kay mao man to ang hukom sa silot, kamatayon nila sa una ilansang sa krus. Sa dapit sa tuo ni Ginoong Hesukristo naa dito ang usa ka mahinulsulong kriminal nga maingon siya pagsulti. Jesus, kung moabot ka na unya sa imong gingharian hinumdumi ako. Wa gid sa maingon maigsoon dal-aw ko. Wa gyud katong usa man gud maigsoon. Nakasulti man gud siya ani kay katong usa niyang dapit sa wala kay duha man to sila nga tulisan. Miingon pagsulti nga kung tinuod kang anak sa Dios luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Luwasa pud mi. Ang dali dapit sa tuo nga tulisan miingon siya pag-istorya. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Nga naaraman unta ikaw sa samang silot, kitang duha ang silot nga ang atong silot angay ni nato tungod sa atong mga sala. Apan kana siya wala siya sala. Buti pasabot mag-igsoon una sa istorya sa mao mga mahinulsulon mga igsuon nga kriminal. Una mituo siya nga si Hesukristo Dios. Ikaduha, mga igsoon miangkon siya sa iyang pagkamakasasala. Ikatulo, miila siya nga si Jesus gilansang sa krus nga way sala para sa mga makasasala. Ikaupat, mga igsoon, gipadayag niya mga igsoon ang usa ka kanang gitawag mga igsoon og kana bitawng approach bitaw mga igsoon nga giubanan og kaulaw. Pag ingon bitaw ni igsoon, Jesus, kung moarbot ka na unya sa imong gingharian hinumdumi unya ako. Ano kana mga igsoon nga approach niya giubanan niya magsuon og pagpadayag sa iyang kaugalingon nga dili siya angay sa langit. Naa si tinguha nga makapuyo sa gingharian kauban ni Ginoong Hesukristo pero iyang giila ang iyang mga sala nga dili siya angay didto. Unsa gitubang ni Ginoong Hesukristo sa usa ka tawo maigsuon nga mahinulsulon. Ang uban maigsuon ang Seventh-day Adventist dili man kuno to siguro na ako nasulti maigsoon nga 70 Adventist kato kuno maigsoon dili to sigurong na langit kay wa kuno to naghinulsol ila man putong opinion pero klaro maigsoon ang gisulti ni Kristo karon ining adlaw uban ka kanako sa akong paraiso. Wala siya maingon maigsoon kay ang ilang
Ang ila magud mag-isong pagsabot ato gikuyog kuno ni Kristo para dalon sa hukmanan, para ra pud to hukman basahan og sakdal din ilabay sa impierno. So ila man to pud mag-isong nga opinion. Pero wa mo ingon si Kristo mag-isong nga karong adlaw uban ka nako dito sa akong hukmanan. Wa man mingon ana si Kristo mo nang dili katuuhan ang pamahayag ato mga 70 Adventist ana nga ila magi-declare mag-isong nga katukunong mga igsuon nga kuan katukunong unsa tawag ani kriminal nga giingnan ni Kristo nga karon uban ka kanako sa akong paraiso. Dili kuno to wa kuno to maluwas maigsuon ato ra tog impierno. Mao lagi ning uban nga magtudlo maigsuon nga wa poy igong basihanan pataka lang maigsuon og istorya. So ingon si Kristo maigsuon nga karong adlaw uban kanako sa paraiso. Kinsa man ning mga tawo mopuyo sa paraiso? Istorya na to maigsuon na pod sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 19. Dili day migsun 16 no. Lucas 16:19 taas na paingon sa 31 istorya mga isuon sa taong dato o sa tawo magisong kabus nga ginganlag si Lazaro. Si Lazaro gidala sa mga anghel dito sa paraiso. Dito to sa sabakan ni Abraham. So ato makita maigsuon nga katong tawo nga gilansang tupad ni Kristo wala to maimpierno. Ngano man naginulso ra man to, daotan man to. Ang ehemplo maigsoon mao ni si Cornelio, buutan kayo pero wa to masulti sa pulong sa Ginoo, maimpierno to si ang kabuutan. Si tulisan maigsoon nga tapad di Ginoong Hesukristo, wala kabuhat og mga maayong binuhatan, pero sa diha nga nakaplagan niya ang kaluwasan sa naghingutas nga kinabuhi. Giingnan gid sa Ginoo nga karong adlaw uban kanako sa paraiso. Ang pangutana ngano man nga maluwas man ta pinaagi ra gyud sa atong pagdawat kang Kristo. Tungod magsun kay sa Juan 1:29 miingon magsun si John the Baptist tan-awa ang nating karnero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kung ato magsun gidawat si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo, siya lang ang bugtong gipadala sa Amahan aron nga makakuha sa atong pagkamakasasala. Mo nang makaluwas siya. Mo bitaw ingon siya sa Juan 14:6, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, wala bisan kinsa nga makaadto sa Amahan kun dili pinaagi nako. Si Kristo ra gyud maigsoon. Siya man ang dalan. Siya ang makahimo sa pagdala nato. Siya magigsoon ang ato ang maigsoon nga pasis aron nga kita makalikay sa linaw nga kalay sa impierno. Si Kristo Jesus ra gyud. Nya sa Buhat kapitulo 4 maigsoon, Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Unsa giingon? 4:12 sa Buhat. Wala nay lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa silong sa langit nga pinaagi kaniya kita maluwas. Kinsa man na? Si Jesus Christ. Dili ngalan sa simbahan. Dili ngalan kang bisan kinsang tawo nga gika deklarar nga balaan. Ang mga balaang tao di makaluwas nato. Si Pedro, si Juan, si kinsa pa na diya, dili na sila makahimo sa pagluwas nato. Ang makaluwas nato maigsoon si Kristo Jesus ra gyud. Kay siya man ang bugtong pangalan nga gipadala diri sa kalibutan para muluwas atong kanato nga mga makasasala. Lucas 19:10 unsa giingon ni Kristo? Siya gyud mismo si Kristo nag-ingon. Kay ang anak sa tao mianhi aron sa pagpangita og sa pagluwas sa mga nangawala. Pagkadaghan mga kamatuoran maigsuon. Nga gibungkatan sa balaang kasulatan nga maghatag nato maigsuon og kasayuran nga si Ginoong Hesukristo ra gyud ang atong paglaom sa kinabuhi. Muna, nya unsa may itong buhaton? Dawaton, mao ra giingos Bible. Nya human atong dawat, ingon pa sa Lucas, ingon pa magisuon diha sa kanang Kolosas 2:6, maglakaw ta diha kaniya. Ngano man ingon siya maglakaw kamo diha kaniya? Ingon siya magisuon si Apostol Pablo matud pa niya. Sanglit nga gidawat naman ninyo si Hesukristo nga Ginoo sa paglakaw kamo diha kaniya. Nga maglakaw man ta diha kaniya. Ingon siya ako ang dalan. Ingon si Kristo. Juan 14:6. Nya ingon pagid siya maigsuon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27. Ug lahos na sa 30 ingon niya ang akong mga karniro namati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagasunod kanako. Nagahatag ako kanila og kinabuhing dayon ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Mo na gyud ni Kristo ha. Ang akong amahan labaw sa tanan ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Mo na nga sa inyo sa 30, ako ug ang amahan usara.
Buti pasabot maigsuon si Kristo ug ang Dios nga Amahan nagakausa maigsuon sa paghatag kanato og kasiguruhan nga sa diyang atong dawaton siya nga manluluwas sa atong kalag og espiritu dinhi sa atong pagkalawas nun naatay kinabuhing dayon nga dili na mawala gikan pa kanato. Unya hinumduman nato naatas kamot ni Kristo ug naatas kamot sa Amahan. Busa kita nga nahimong nakadawat kang Kristo. Unsa mang igsoon magsunod gitas Ginoo. Kay mo maingon ni Kristo, si Kristo mao igsoon ang magbalantay sa ako mao ang ingon pa niya pasulti, ang akong mga karniro nagapamati sa akong tingog. So, si Kristo maigsoon unsa siya? Gitawag siya maigsoon og maayong magbalantay. Sumala sa Juan kapitulo 10. Matud pa niya, ako mao ang maayong magbalantay. Oh? Ang mga sinuhulan kung makakita sa mga lubo, sa mga manunukob nga mga lubo ug unsa pa, mudagan tungod kay sinuhulan raman siya. Pero ingon si Kristo, apan ang tinuod kuno nga siya kuno maigsoon ang matuod nga magbalantay andam nga muhatag sing kinabuhi alang sa iyang kaugalingong mga karniro. Ingon pagit si Kristo maigsoon, ako mao ang pultahan sa mga karniro. Ang bisan kinsa nga mosunod kanako maluwas. Siya mosulod og mugawas og makakaplag og masibsib. Oh, so mo na maigsoon nga secured kayo ang kinabuhi nato kung si Kristo Jesus mao'y atong gidawat sa atong kasing-kasing, dili simbahan, dili relihiyon. Higala wa na tay oras, kininasad nga inyong higala og alagad Pastor Eliezer Iramis, atong mo manamilit ka nato, manamilit ka ninyong tanan, pero atong tapuso ni manghigala pinagis pagampo. Ama na mo nga langit nun, salamat sa imong balahan, bilinong mga pulong, itugot Ginoo, nga sanglit ikaw man ug Ginoo ang amo ang magbalantay. Ikaw man Ginoong Dios ang good shepherd sa imuhang mga sheep nga mao kami nga imong mga tinubos. Magauna ka kanamo ug kami magasunod kanimo. Kung doon na may mga pamaagi si Satanas nga nagatang sa among dalan ug kay ikaw magbalantay man ug nakakita ka man sa among unahan, ikaw Ginoo adunay gahom sa pagkabot sa tanang mga nangambos nga pwersa sa kaaway ug imo kining ibalibag ngadto sa layo nga dapit sa among kinabuhi aron nga kami magmalampuson kanunay sa paglakaw sa pagsunod diha kanimo o Dios. Salamat ikaw magpanalangin sa matag usa nga nakadungog ug nagapatalinghog niining mao Ginoong Dios nga pagsibya. Dalaygon ka Ginoo kining tanan ang gitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Kinisad iyong higala magapanamilit daghang salamat ug maayong udto kanaton tanan.